ning tabo ko ari. Tabo ko ari guys. Tamang bangka. O karon guys, ang ipakita ninyo. Nya karoy bawal man gud adto. Kay lockdown lagi. Gisirad-an ato to agitang tagag ato. O karon naghimo sila, nag-imbento sila gila diha guys. Ato naman ninyo. Da guys. Di na sila maintan. Di na sila maintan guys. O ka-imbento sila. Maadudod mo. Kaso mo yun, yawang lockdown na rin. Tikit-tikit mga tawa. Di okay ra kay pamilya ra man ni sila guys. Yeah. Happy Mother's Day! Kay Mother's Day pa jaron guys. Ano pa ning nagbanding pa sila pamilya guys. Bita no lipay-lipay pa nagsaba. Oh, Domingo pa dron. Ang uban ron to asa. Kuan. Asa ron dapita, ang uban pa na sa dagat. Lalo na sa hotel or bukas to, piso days. Pera naman to. Sino Oh, naka-vlog na dito dani Palang kung wala lang po, Albe. Damian po dari guys. Sa Family Beach ni. Tapos yung uwag. Uwag! Ha? Ninghunas naman ganiha kay taob man to. Taob to ganiha long no? Karon hunas na Ning uban man ko ganiha ato sa arang lahuman. Grabe halo lahuman lagi nangitom. Mao ning tawas ko dari si dari ning adto. Nagpabalik ko kay nahadlok ko. Ha? Mukanta ka? Hala. Pagkataryo. Okay, kaso dali. Okay guys. Ang ipakita ninyo guys sa iyang talent ni Busing Talent, ha? Mukanta ni siya guys. Unsa imong kantahan Busing? One, Renz Verano sa Bohol. Wow! Woo! Hala. O karon guys, magsugan na si Busing sa iyang awit. Nga naguluhan og. Mahal kita. Wow, okay. Bulan-lano na lang. Sa'yo'y nagtataka, parang nagbago ng damdamin mo sa Palakpakan na. Malapakang mga kamay. Wow, nag-misis ko. Nang malaman ko na kulang ba ako, lagi kang may tampo. Tanawa guys, Mahal kita, yun ay alam mo na. Huwag kang mag-iisip na ako ay nagbago na sa'yo. Di ko magagawa. Kung nagkulang man ako, ako'y patawarin mo. Mahal ko. Okay guys, mata si tingalan ni mo? Arsi. Mata si Busing Arsi. Si ang awit nga naguluhan og mahal kita. Arang ka anindot ka jug tingo guys. Pailom-hilom ra din si Busing. Lami man din tinaguan nga talent Sekreto dahil nga Tali talent. sekreto. Lami entang na may video kay ani ang mga gitar. Oh, lami pag may gitar ba? Bitaw lamig na gitar. Oh, ana de gitar ana. Pastilan ag mag-gitar kamao pa ko. Yuker may ho Gitar ka ka ba nagay na mo nasa lang. Ay sayang ako sa man day mag-gitar ana. Gidaman ah. Kapag kumakain mo. Okay guys, diha di day singir ari naghilom-hilom ra. Karon ning gawas di jang talent guys. Okay guys. Dapat ano pero tingog ko na sa Abot ni bisag asa. I-search na lang nimo ang ngan. Marilong Bulanon ko. Marilong Bulanon. Agahang YouTube channel.
akong gihatagan ug panahon sa pag-vlog ninyo. Daghang salamat. Oh yeah. Basta kisay magkakitaan eh, basta. O palihog ko sa pag-subscribe guys sa akong channel, Marilong Bulaanon. O sa pag-tuklok sa my bill guys. So, kaya ron nga makita niyo ang sunod na ko mga upload. Daghang salamat.